ngiwi. Tapos niya-niyatik. Emotional damage. Tama na na imo waki-waki ning imbis unggoy ta ha. Wala na kag-aliwas sir na tanaw mo galiwas lagi. Ano ba? Ako na lang ako. Sakay na ako. Ay, kaming, mapa ako nag-drive. Oo. Ako, Ano man ako, di ba ko ka magkuhan? ako drive eh. Natungan ni kiti mong gusto nga ikaw mag-drive. Nantay ka doon niyang gabi eh. Ako na pati mong drive na. Ako bitaw. Focus ng jud sa morning. Naabot talaga sa atong paroroonan. Naglingi-lingi ha. Nantay malingitan niya. Bago kaging lugos mi. No, no.